Day mo din he. Abi man ako og anasad mo sa unahan. Layo kaayo. Mga kaibigan o ang akong kanding o. Ay. Sus. Di mahapit maklaro. Layo gyud. Muna mga kaibigan o. Nagpundok sila basta ganahan gani sila maningaon, magpundok gini sila. Tabangan nila kaon ang ilaha nga ganahan nga mga kanunon. Layo kayo sila oy. Nabaw kog pangitaan ni. Abi na ko og nanlabang na sa karsada ni arada din hidi ay. Si Saki pod iyaha nga giduol diha ang mga kanding oh. Oh, Mimi. Oh. Man. Nara, inyong mother dire. Inyong mother oh. Kaibigan, magtuyo pa na lola. Ang ako po nagtaak-taak saman. Paduol po kas kanding diha, madapawan ka. Mga kaibigan, tuwa sa layo. Oh, layo kayo oh. Tara ay. Sus layuan naman yun nila yun. Bakante lapad kining bakante ha mga kaibigan. Una diha mga kaibigan. Hangin pud kayo dire pero tiging hayahayag yun. Pananawan yun. Nagkatag ako mga kanding na pud oh. Nagkatag na pud. Nagkatag na pud sila. Ang mga gagmay. Oh. Ngita silang inahan. Orang ngaton yung inahan. Sige kuyog mo ato. Unahan. Sige akpas. Tara inyo ang mother o. Nara inyong mother diha. Nara. Ayaw og nga naa